Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Si Amasias miingon kang Amos, "Igo na, propeta. Balik ngadto sa yuta sa Huda ug panginabuhi didto pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Betel, kay mao kini ang dapit diin mosimba ang hari ug ania dinhi ang nasudnong templo." Si Amos mitubag, "Dili ako mao ang matang sa propeta nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop ug tig-atiman sa mga kahoyng igera. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong pagkamagbalantay sa karnero ug gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan, ang Israel." Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Efeso. Mga igsuon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong paghiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan nang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo, mao kini ang iyang gikahimut-an ug tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo, sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios nga sa walay sukod gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam ug kahibalo, gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gibut-an nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inigabot na sa hustong panahon, mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta ubos sa pagpangulo ni Kristo. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios. Ug diha kang Kristo gipili kita sa Dios aron maiyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita nga maoy unang nagsalig kang Kristo magdayeg sa himaya sa Dios. Mauusab ang mahitungod kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita sa gisaad sa Dios sa iyang katawhan ug nagpasalig kanato nga mohatag ang Dios og hingpit nga kagawasan kanila nga mga iya, daygon ta ang iyang himaya. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tawo. Ug gitigom niya ang napulog duha ka tinun-an ug gipadala sa tinagurha. Unya iyang giatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa ug giingnan sila, "Ayaw kamo pagdalag pagkaon, ni puntil, ni kwarta, o bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo, apan ayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisulob." Miingon usab siya kanila, "Sa inyong pag-abot sa lungsod, adto saka sa balay sa nagdapit kaninyo, ug ayaw balhin sa laing balay hangtod mobiya kamo ni anang lungsura. Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit, diin ang mga tawo dili modawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai ka ng dapita ug taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila." Busa nang lakaw sila ug nagwali nga ang mga tawo kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa ug gihaplasan nilaglana ug giayo ang daghang mga masakiton.